Napuno sa hugya og kalipay ang Kapitolyo sa probinsya niadtong adlong Domingo, Setyembre 1. Human nga malampusong gisaulog ang Kalibungan Festival 2024 sa probinsya sa Cotabato. Ang Kalibungan Festival usa ka pista sa lalawigan kun asa giselebrar niini ang anibersaryo sa pagkatukod sa probinsya kiniadtong September 1, 1914 ug panaghiusa sa tribong Lumad, Islamo Kristiyano. Mato di Provincial Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, ang Kalibungan usa ka pulong nga Menauvo nagpasabot sa panagtapok aron ang mga tawo magsaulog sa kapistahan sa probinsya. Gisugdan ang Kalibungan Festival sa parada sa kadalanan sa mga partisipante, sa street dancers o sa Mutiano Cotabato 2024 uban sa mga miyembro sa North Cotabato LGBTQ nga mao ang Kulayan Queen sa Capitol Grounds. Atol sa Kalibungan Street Dancing Competition ug Showdown nga nagsulob sa ilang hayag nga mga costume ug ang mga partisipante nagpakita sa adunahang kultura ug tradisyon sa probinsya. Ang mga contingents gikan sa lungsod sa Kabakan, Lang, Kidapawan City, libungan nga nagsayaw uban pa sa duyog sa nagkalaing-laing instrumento sa musika, pikit, banisilan ug midsayap. Nahingang ha ang mga bisita ug mga tumatan-aw sa ilang talagsaon nga kombinasyon sa pasuntayag sa taas nga level sa enerhiya sa maanindot nga mga costume ug props sa hugot nga determinasyon aron ug alang nga makuha ang 1 million pesos nga grand prize. Gani nakuha sa contingent number 2 nga gikan sa munisipyo sa Mlang ang 1 million pesos nga grand prize. Samtang nakuha sa munisipyo sa Midsayap ang ikaduhang ganti nga nakadawat og 700,000 pesos ug ang second placer nakuha sa City of Kidapawan nga nakadawat og 500,000 pesos nga grand prize. Ang special awards nga Best in Street Parade ug Best in Costume nakuha sa entry number 7 nga gikan sa munisipyo sa Midsayap uban ang 100,000 pesos nga premyo. Samtang Best in Musicality ang entry number 2 nga gikan sa munisipyo sa Mlang nga nakadawat sab og 100,000 pesos nga premyo. Kaabag sa kagamahan ng probinsyal sa maong street dancing competition ang Department of Education conteped o Philippine National Police. Kini nga balita hatod kaninyo sa Gidyog Water o Pico Collagen. Ako si Lizelle Anion Banga. Basta balita, radyo sincero. Basta sincero, guwapo.